kauban. Ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog ta manimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Kamay ra ang problema, imo kong awayon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masagama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, manigo arin nula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo gay kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masagama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imo mga pulong. Nindot paminaon kung ikaw mo hungho. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusukay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapa kay ka, kaayo mong duklon. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masagama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Pagkapait palandungon ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko kaway laming ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananum o kamuti kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Bahalag manigo ang bahalag mga pahak. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, ano dili ako masagama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. At gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko, aron dili ako masagama. Unsa may hinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental mo tugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo. Dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayon ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok.
Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple, way lain. Bernie Bitok-Bitok. Drum of obsession. Jopay, kamusta ka na? Palagi kitang pinapanood, nakikita. Jopay, pasensya ka na. Wala rin kasi akong makausap at kasama. Huwag ka nang mawala, huwag ka nang mawala. Ngayon, dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Dadalhin kita sa aming bahay. Di tayo mag-aaway, aalis tayo sa tunay na mundo. Oy! Jopay! Ang walang kamatayang Jopay reggae version. Wapo kay kong kalo. Murag hiwi man. Tuon man suni sa akong headphone siguro. Okay. Okay, tama ba na siya? Parang hiwi. Kumusta mong tanan? Mayong hapon! Mayong gabi mayong buntag, mayong kadlawon, kung sa mamong oras na minaw. Ano yan na po ng inyong paborito, ang inyo ng kinatangan, ang gugmang giaha, comedy drama, kauban si Brother Bernie Bitok-Bitok. Mahirap, mahirap, mahirap ang maging pogi. Mahirap talaga maging pogi. Tanan mga kapaminaw. O pamanay ko'y video. Sa tunay na Ang mga kapaminaw, puros mga gwapa. Magandang dilag, Yun o. puso ko yung nabiha. Yun o. Wala nang hinanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Magandang dilang, mga gwapa basta kapaminaw sa gugmang giahak. Hello sa entanan diya Siyempre ang atong gugmang giahak madunggan sa tibuok Mindanao. Dito ta sa Misamis Occidental sa atong mga suki diya sa may Oroqueta City. Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Siyempre, nagbuto-buto, naglagapak niya sa Plaridel o sa Aluran. 97.1 Mix FM Plaridel o sa 92.5 Mix FM Aluran. Excited yung ko nga mulaagan ng mga lugar ha. Bantay lang yun mo ha. Karong Mayo ha. Laglago diya ha. Des Oroqueta ha. Kaya dagan daw mga lami di ha. Unsay klase nga lami ni mo diya, Brother Bernie? Kanabang mga pulaghasang ba? Unsay pulaghasang? Basta. udadalhin. O siyempre, diya po sa may Caraga region. Ha? Diya sa may Nasipit, Agusan del Norte. Hello sa inyong talandiaan nga naminaw sa Radio Servisyo 94.3. O siyempre, diya sa Butuan City. Sa Radio Katribo Philippines 106.9 Butuan City.
Hello, Sentalandia. Naminaw mo sa atong programang Pampagoodbye. Og syempre diya sa may North Cotabato, sa may Kidapawan City. Iwagayway sa 100.7 Tambuli Infinite Radio, Kidapawan City. At ang ininyo pohon sa Hingoog City og Iligan City, Malay-Balay og Valencia City. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Before ta magsugod, naka-ashigo na batanan? Nakatumar na ba ang tanan sa Ashigo Plus, Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee? Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa Ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-Ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-Ashigo ka na. Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Daghang salamat sa mga nag-order sa ato sa online. Kani available ni sa mga suki ninyong mga tindahan o parmasya dool sa inyong lugar o mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Ang atong Ashigo Plus ha. Ang main ingredient niya ani ang gitawag nga ashitaba. Nakadungog na mamuan ng ashitaba? Dyan lang ha. Kanang ashitaba, usa ka na siya ka Japanese herb ha. Maunang sikretos mga Hapon, maunang perting gahiya ginana nila diya kumbati kay ba. Maunang ilang mga edad diya, mga bot yun tag 90, tag sagatos. Nga may pa kay mulakaw baskog pa kaayo. Mao ni siyang sikreto. Ang ashitaba makabu sa immunity. Kay kaning atong ashitaba, kaning nga tanom sa ugat, sa stem o sa iyang dahon, dugay ra ning gaymoong tambal. Grabe kay ni siya antioxidant nga makapalig-on sa inyong immune system mo nang dili mo dali masakit. Ginaprotektahan ang imong lawas sa mga diseases o mga infeksyon. Ang ashitaba sad, gwapo sa kay ni siya kay adunay mga dietary fiber nga maayo diha sa inyong mga tiyan, sa atong digestive system. Kanang mga constipated diha, mo ni maayo ang Ashigo Plus. Mo ni nakanindot sa ashitaba. Kung kamo adunay medyo taas inyong kolesterol, medyo high blood mo, kaning ashitaba nga sagol sa Ashigo Plus, makatabang kini magpa-lower sa imong cholesterol level o katong mga taas og katong mga high blood at taas og BP, dako ning tabang ang ashitaba. Mo nang mo-reduce ang risk sa heart disease. Og ang ashitaba usa ka anti-inflammatory nga herb ha. Aduna say anti-inflammatory effects na makatabang kini nga ma-reduce ang inflammation sa imong lawas. Ug ang pinakagwapo, ngano man nga ang mga Hapon bisag tigulang na murag bata manggihapon. Bisag 80 na, bisag 90 na, nganong murag bata manggihapon, basko pa man mulihok. Kay ang ashitaba
usa ka anti-aging gihapon nga herb, ha? Mo ni siya ang mo slow down sa imong aging process. Makareduce sa imong mga wrinkles kanang mga panit nato nga gakulduroy na. Medyo gakunot na mo nang uban hala sige gnusnos nangasunog ng panit kay para mawala lang ginang linya. Kani ang gwapo ang Asigo. Bosa kamo diha. Kung magkape naman lang mo, Asigo plus herbal coffee na. Kung namoy mga balatian, namoy mga gipang maintain, idugang na ninyo ang Asigo plus herbal capsule. Kay aduna kini sagol nga asitaba. O gibutangan kini og plus kay napagini siya guyabano extract. Og napagini siya ay turmeric. Mao nang makayong yung kang kuyaw yung kayo ning Asigo Herbal Capsule o Asigo Herbal Coffee. Busa! Palit na! Order na! Diya mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Grabe akong ginhawa. Pero ni angay gyud kong maayo aning Asigo plus coffee ba? Maayong adlaw kanimo, Brother Bernie! Bitok Bito! Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Nancy. Adyo lang ba ako ning review ning letter be? Kung tama ba niya akong nabasa sa iyang edad be? Itago na lang ko sa pangalang si Nancy. Tama. 30 na. 30 na ang edad. May tungod kini sa usa ka lalaki nga atong itago sa pangalang si Roy. Ngang iyang edad 21 anyos. Achos! Murag kabalo na rin ko sa istoryaan ni murag baby boy mo na ni baby boy. Nag-ilami ni Roy sa usa ka panagtapok. Sa tinod-anay lang di man gyud ko ganahan anang mga bata pa nako eh. Pero in fairness, ani ni Roy, ang pamarog, mura sa gyud og 30 tahon. Taas nga bata, guwapo og pamarog, maayo og lawas. Maunang medyo katong gabi na nakapansin yung ko ni Roy.
gamay. Wana ka ni suroy sa balay. Mutanaw ang tatag salida. Unya lutuan puti ka. Kay nakauyab nakakaroon. Maungwa na kay panahon. Okay ra basta malipay ka. Walay problema. Pero nga nung Oh my God. Medyo nakuan ako, murag tipsy na ko. Murag nahubog naman ko. Murag nalimbungan yun ko sa tagay, ani ba? Asa man ka, Nancy? Do, pagaling to ka siya. Nalipong na lang ka. Ikaw, Roy, ha? Imog yung kong gipahubog. Inamit ito nga, di na ko mag-inom. I don't want to drink anymore. Wala ba yung muhatod na ako? Ay, kabala ka, Nancy. Ako'y muhatod sa imo, ha? Ikaw bitaw, Roy. Ikaw ba? Ganina rin kasi hawid-hawid sa ako ba? Sa magka-uy. Magselos gano'n na imong uyab diya karon nga nagtanaw-tanaw sa tuwa. Wala ko'y uyab, uy. My God. Roy, please. Kabalo ba ka nga? Ganina rin ko tanaw sa imo, Nancy ba? Di ko katuo ba nga na nagsulti sa ako nga 30 na daw imong edad, pero my God, akong pananaw sa imo, mararagyo kag 21 years old ay. Oh my God! Ayaw pag... Ikaw, Roy ba? Yeah, they're right. I'm actually 30 years old na ko. Well, sa parang 30 o mo kumbati pagyapon, hamis pagyapon, lamit pagyapon. Mao galing ang giingon. Pagtanaw na ko sa imo, murag lamia ni nga 30, oy. Oh my God! Oy, ikaw ha, pagpuyo da, Roy. How old are you, di ba? You're still 21? Oh my God, bata pa kayo ka. Dili ko gapatol o mga bata. Oh my God, pila itong gap? Almost 9 years. Gino ko, ayaw ra good be. Ayaw ko katik-atika. Sige na, gusto na ko mo uli. Uy, kadyo lang, nindot kay music. Sayo sa tag-sweet music, be. Oh my God, Roy. In fairness mo, Roy, 21 ka pero tindakuan naman imong tawhana ka, oy. Roy, ha? Roy, wa ko'y labot ani basig nahikalit babae masukos ako diri imong uyab, ha? Or imong mga girlfriends nimo. Hoy, klaro kini imong dagway ba? Nga tirador kay na siya ba? Wala lagi ko'y uyab lagi. Sige, sayo. Oh my God. Dugi-dugi na ko, wala na ka-experience, ani, oy. Mao ba? Nancy, nakoyong ang semo. Usa, Roy. Sa ba nakadol ba kasi mong ginawa? Gilo kayo, Roy. Nakoyong ang semo. Usa man na. Uy, sa ba, Roy? Nakakigatanaw sa ato, Roy. Sa mong karoy, oy. Sige na. Nakoy, sorti sa mo. Basta man na, uy. Kanang naikamungay imong ipon. Samo kay Karoy B. Let's stop this. No. Joke lang. Diyan lang, sayo sa taba, sayo. Sige na. Roy, please, stop this. Roy, please, don't, Roy. Roy, stop. Roy, don't. Roy, stop. Roy, don't. Stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop, Roy. Don't stop.
ila concern ko sa imuha. Roy! Roy, sabay ka-agresibo ba kay ni mo? Roy! Ganina rin yung kay kong agwantaan ni ba? Ganina rin yung... Roy! Roy, kadyudan, Roy! Roy, sa ba? Sa ba kabataan ka-agresibo ba kay ni mo? Ganina rin yung kay ko. Ganina rin yun. Uy, Roy! Saan mo na mong ipakita, Roy? Ganina rin ko gabit-bit-bit aning martilyo. Roy! Saan mo na nga martilyo rin nga sa imo man ng papa, Roy? Kumplito niya akong bit-bit dire. Di lang ni martilyo na itigib. Napag-masog, apilan pag-yun na ko o kanang gabas para pwede pag ako kagabason. Roy! Roy, ka dyan lang hinahinay ka, Roy. Roy! Hoy, Roy! Hinahinay, Roy ba? O sa mga Roy ka-agresib? Roy, ka-agresibo ba kayo ni mo, Roy? Di na nato nilang ilang ngayon pa. Ganina yung kay ko kabalo ko nga hiwi yung kay di ba kailangan ako nito liron. Kailangan ako nito liron. Roy, ala Roy, paspasan ni mo, Roy. Oy, agkoy, Roy. Roy! Oy, Roy! Napagkat siya og galit, naku grabe ka kulit. Kung gusto ra ka mga tikday, di ko mo palit. Kinapulaan ako sa mga nadawat kasakit. Di na ko mo utropa sa mga atik-atik. Inosente sa gitsura, grabe po ka gwapa. Nangutan akong nakailabad daw ko siya. Familiar kas ako asa ta nagkita, pabayo ayala o sa Divisoria. Unsa man di ay imong tuyo sa ako gusto nga makikita kay aduna siya sabon nga baligya. She's been trying to reach me out sa kayang rason. Sige ligag tawag sa mani mong tumong. Klaro ay mong tingog kay di na ako madungog. Kay na ako si Visoria pwede unya na ta storya. Ring ring si ikaw lang akong ka-fling. No strings but she wanna be my queen. She wanna be the one pero di siya kawalan. Dito ra ka sa line kay sige ra kag bakaging. Lahira gyud og gripping. Ay palabis imong feelings. Natingala ko anong itawag sa kalit. Ay salang na sa day ka. Anak ko nga Aisa, Aisa. Ay salang na sa day ka. Natingala ko anong itawag sa kalit. Ay salang na sa day ka. Anak ko nga Aisa, Aisa. Ay salang na sa day ka. Ay, bes, nakabantay lang ko sa imo, madam. Nga no, murag, gabakang kamulakaw. Mao ba? Ayaw pagsabahan. Madam, nabantayan ta kagabi nawala kag kalit. O murag, uban man ni mo to katong si Roy nga murag baby boy pa man kay to Maog yun. Ayaw pagsaba kami nag-uban kagabi Dabi, madam. My God, grabe si Roy, Grabe, murag yung kong sinugbag yung gibali-bali yung kong ayo. Murag yung ka ng sinugba nga bangus, bitaw, nga ka na bitaw, gibali-bali yun ba para siguradoon yun ba nga wag yung hilaw ba? Imong pasabot, madam, na naitabo niyo kagabi Ayaw pagsabaan na nga. Naaoy. Usa. Pero madam, di ba di makaganaan ng mga bata? Halos, pila ba edad niya? Ay pagsaba, 21 anyos. Tadi ba ikaw, madam, 30 naman ka, madam? Mao galing. Pero ambot lagi, 21 yung edad, pero ang iyang gidaladala mura mag 45 anyos na. Basta grabe kayo that night. First time na ko na-experience yun na ka na barang wala gugyog-respitar ba? Feeling ako gabi ka ng first time yun nga akong pusod ni sangyad yun sa fluorescent.
Basta lagi oy ang katri lagi na ni mahog yung anso eh. Grabe day kayo, madam. Grabe yung kayong bat-ana oy. And wag yung ko mag-expect ngayong anak day siya. Dobby, madam. I'm sure last na to may tabo, madam. Kaya delikado ba na, madam, ma-inlove ka sa kabata, madam. Kabalobeg yung kakasagara basta bata ra ba? Igo lang binuangan ni mga idaran. Usahay pangwartaan lang ka. Kabalobe ka na, madam. Mao lagi oy, pero okay ra oy, bahala ra. Basta ang ako nga murag grabe oy, natughit yun ang akong kuan oy kanang na-feel yun ako nga murag nasangko yun dito sa may kidney dapit. Murag na ambot. Murag okay ra ko mo sacrifice. Murag kung ing anak man day nga kalipa yang mahatag ka nako, bahalag ako'y magastuan oy. Gusto daw siya magtuyok-tuyok sa city-city. Grabe miga, pero imagaya. Uy miga, halaga. Uy miga, halaga. Ana siya diniguma, tilaw-tilaw ra. Halaga, diniguma, tilaw-tilaw ra. Ana siya diniguma, tilaw-tilaw ra. Halaga, diniguma, tilaw-tilaw ra. Ibaw kang alatika, yeah. Tunan ni po, tika, gihuna-huna, tika. Oh, pag-amping baya, kay wala ko din, wala nilain pa. Okay, panilipog, simura mo biga, pero dili ka. Okay, dagan niya tagima, dagan ko mapili. Misti sa morina, yeah, I got the bag. My homies gabi, baga ice on my neck. Murag nakasibas, got my first protect. Suko na si mama, ha. Sorry ma. Nagsabaon taka nga duwa-duwa ramati. Naraon. Nagpalit na ko mga bag-o ni mong sinina. Nagpalit na ko sa imong mga sapatos bag-o. Oh, grabe kay kalab. Uy, imugyo kong gikuan lab ba? Imugyo kong gispoil og maayo ani lab. Dagang kinasuya sa ako na. Ako mga barkada, suya kayo kay bag-o ako mga sinina. Bag-o pa gid akong sapatos lab. I love you, love. Uy, samok ba, Roy? Siyempre, kay laboy at taka. Unang gitagaan yun taka. Tapos ay kabala ka to imong cellphone. Basin mo gawas na to. Katong latest na lang yun. Ayun na ang mga dili latest. Basin mga sunod simana daw mo gawas to. Kay ako mang gitext akong friend sa Globe. Kay nado sila bagong unit. Gwapo to nga unit kay kuan ka ng 2-in-1. Cellphone and washing machine in one. Mo ba? Oo, gwapo kay kamulo kasi dula sa imong cellphone, pwede ka manglabas sa imong brief. Diba gwapo kay ang features? Salamat kay love ha. Grabe yung kay ka ba? Maugaling. Kabalaka. Ako na'y bahala, ana. Oy. Love you, love. Uy, ayo. Asa makapadulong? Anong mahalok makapadulong sa ubos? Ano na ba? Lokan bin. Uy, ayo gilok na sa pusod. Uy, ayo panguot ba na beta sa merkado. Ay sorry nakalimot ko na beta sa merkado. Samo kayo kay. Ikaw bitoro agresibo gid kay ka. Na, samo gid kay ka. Basta hawa makailain ha, basig ikaw ha, basig kabalo ko na imong mga idara, basig dagan kay mga barkada nakita ko sa Facebook, dagan kay ka mga friends, dagan kay mga barkada. Bantay bitaw nga basin dag blind ra kay ko diri, dagan pud kay kauyab diya, diri ako imo kong gagatasan diri. O di bawian na lang ni ayon na. Wa di kay salig sa ako, ayon na ihatag na sa ako. Dili joke lang. Kabitaw joke ramang good. Ikaw dili kay ka magmahay ba? Mao galing. Ayaw pagingana. Ano na nga ikaw para nako. Ayaw pag walay age. Age is just a number. Matod pa sa gugma, age doesn't matter and has mass and occupies space. Mao galing. Di wala lang ako nagunaw na lang ko ba. Kay usay man gud na ko yung mga friend mo ingon nga di daw ko ma-inlove sa imuha kay sa imong edad. Kabalo kay ka nga dagang kay mga ano ba ka nang pangwartaan lang ko nimo kanang nga anak ba. Ano na sa tanang nga word nga pangwartaan. Ayun kuha na lang na. Ayun di ko mahangol. Okay ra ko niya kung cellphone nga 5210 mas may ning 5210 kay walay sent items.
joke. Di mo ko maminaw nila. Oy, ang ako yun nga sa imo magyud ko maminaw because I love you. Ikaw ba? Bantay lang. Unya lang yun kapag abot sa balay. Ayoko ana aba. Kaya makaihi na yung ko. Bantay lang yun ka. Bantay lang yun. Unya lang yun ka. Kibna. Isang at yun ta ka unya ba? Murag wa pa kakatistig helicopter no. Mag-helicopter taon niya. Wala, excited ko anang helicopter. Mao galing. Basta yun na nang warta ko sa imo ha. Mao galing. Wala gid oy. Kanang love. Kanang timbayan na dito sa akong tuition ba. Ay, way problema. Pila man din na? 10,000. Sige, way problema. Tagang 15,000. Ay, salamat laba. Tapos lab, tingbayad na po din sa akong boarding house. Wala mo ba? Sige, may problema. Ako'y bahala sa boarding house. Kuhan day lab. Kanang kapaliton na to nga grocery ba? Kanabang mga karni. Muna usay, lutoon ako diretso. Kaya wak man ko yung refrigerator. Good. Munang lutoon ako diretso dayon. Ay, mo ba? May problema. Magpalit ang refrigerator. Wala, salamat kaya ba? Kanang kuhan ba? Kanang grabe kayong climate change karon ba? Barang El Nino na yun init kay laboy. Maog yun. Tama na kasi, maulaw ko siya mo. Mato ka sa boarding house ba kay way aircon lagi. Naman daw mga barato ron nga inverter lang. Maog galing init bitaw kaayo no. Kasi kabala ka magpalit ang aircon, refrigerator, aircon. Talo ay problema ako'y bahala ana. Kay love good ta ka. Oy pero wala bi. Kasi nagunaw ka nga pangwartaan ta ka. Wala oy, ginoo wala na sa kong una-una. Mao galing. Talab. Mas may gito nga ng paghuman bitaw na to kanang bitong paghuman na to grabe kambyada ba. Like ra gitong natay TV nga smart TV ba. Ay tama ba wa man tay smart. Sige magpalit tag smart TV sige. Salamat. I love you love. I love you lagi love oy. Ay kabala ka unya love. Habwa ginatanan imong kinaon love. Uy, samo kayo istorya anak ba nakaulion na kayo ko na. Ay kabala ka karon paabot sa balay. Ay kabala ka ay. Sangko ginistika-tika tanan gyud. Ice cream diet cake. I've been waiting for you from the start. You've been running on my mind just like a part. Been so lonely, I've been trying to change. You're the missing piece within my heart. We go cruising in my car, yeah. Play your favorite song, yeah. Call you all the time, even if we are apart, yeah. Yini emoji, pero Ali na diri, yeah. Ali na diri, yeah. You know the only thing that I would do is to be with you. Ali na diri, Ali na diri. Kachut lang, Roy, samok kay Karoy ba? Ganina rin ka ha? Sa merkado pag ko gusto lang kita ba? Roy, kajut lang. Ay, si kajut di ha? Roy, Roy, kagilo ka. Oh my God, Roy, hinay-hinay Roy. Roy, hinay-hinay, Roy ba? Roy. Sige na kayo, iwi na kayo niyo. Kailangan nito iron. Agay, Roy. Kalami, Roy. Roy, kalami, Roy. Roy, anong niundang ka, Roy? Ay, kalimti ha. Tingbayan na biya sa akong boarding house o akong tuition pi ha. Oh, Roy, sige, Roy. Sige, Roy, problema na padayon da, Roy. Undang, Roy. Roy, agay, Roy. Kalami ni mo 21 anyos ka. Pamatig yun ako mura pabugog 21 anyos. Ang ano ni Hunong namong ayaw gunong, Roy. Girimain lang ta ka ba nga. Ito yung mong saada nga, aircon na o ganang refrigerator. Lagi, okay na ako. Nag-down payment ako padayon na ayaw undang. Ayaw ginoo ka. Kana, Roy.
Ray, kanaroy, sige rin, paspasiray. Kanagay, Ray. Kanaroy, tulira, Roy, kahiwi, kayo, Roy. Kanaroy, tulira, agay, Ray. Ray, agay, Ray. Ray, ano ni hundang ka, Roy? Sigurado man ka ka, nga magpalit kag LED TV. Lagi magpalit, lagi ko kalayo, hundang, ayaw, ilagala, kanaroy. Baby, I decided it, baby. Baby, top of that it, baby. Baby, I decided it, baby. Baby, top of that it, baby. Baby, I decided it, baby. Baby, top of that it, baby. Baby, I decided it, baby. Baby, top of that it, baby. Pretty baby sa akong west. Hey, come with me tonight and be my guest. Pag naaka sa ako, easy ratanan nga test. Karon ni pagawas na ko ang naasa kong chest. Di manunta ka perfecto pero ikaw ang the best. Ako luti mong buhok, puti ang imong panit. Dito gyud ka sa gwapo, di diri sa rong nga pangit. Shit, inanag yung pagkabait sa kinabuhi. Pero sa akong kinabuhi, kung di ka kuyo pa uli. Just tell me what you want, baby, I got what you need. You don't need to worry a thing, 'cause every time I flex in the money machine. Oh yeah, the type of booty makaluya, we a guy. Baby, I decided it, baby. Baby, top of that it, baby. Baby, I decided it, baby. Baby, top of that it, baby. Baby, I decided it, baby. Baby, top of that it, baby. Baby, I decided it, baby. Baby, top of that it, baby. I just wanna say. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwede cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. ang balag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga pana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi. Sa panahon na kami manguhit, unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibo kung masaligan, huwag kang nambalatian sa
Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Sulantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood, taas kaya ko ang sugar, kung naapag og kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom Ashigo ang akong BP. Mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Ya karon kaluoy Ginoo, nga niinom na ko Ashigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lang 170. Ang ako pong BP, mabot na lang tag 150, 130. Dako kay tabang na kong Ashigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance akong lawas, so dili Ashigo na lang gid akong gi-maintain. Kay affordable na sa bulsa. Kamo mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang Ashigo kay makatabang din na to. Ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee mapalit sa Farmacia Jessica 1 and 2, CP Pharma, AMG Pharmacy, Midgrace Pharmacy, Parametron Pharmacy, RNC Pharmacy, Claros Variety Store, Gordon Smith Shop ug niining istasyon. Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa gugmang giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Ang atong gugmang giahag, giatod po ganato sa Biramax Capsule o Biramax Coffee. Grabe ganing Biramax, oy. Shout out sa akong mga amigo. Nga perminti lang. Perminti na lang maingon og kapoy. Sige mo. Munang gadudan no perminti siyo mga misis. Usay bitaw sa tirat anay lang. Mabot magikas punto labi na imong edad na nasa 35, mga 40 pataas. Usay stress na imong pangunahon na bagay trabaho. Napa si Judith si tubig, Judith sa kuryente, Judith sa internet. Napa yung mga tuition sa bata. Dako ba yan ang effect pod na ba sa pagighilawa sa imong misis? Muna usay mga misis, inyong mga bana. Matingala mo, napana sa mga 35, 40 hon, pero pag manguhit mo, maraga aksyon na, paglingin mo, pag human og shower, wala, nihagok na. Kapoy man pirmi. Maunang usahay si Manoy, si Junior, wala, luya na. Luya maging lawas. Samot na si Manoy. Kabalo mo, ang nakalami aning atong Biramax. Biramax, Bira to the Max. Kanya itong Biramax Coffee o Biramax Capsule. Ang usa sa sagol aning nga nindot kaayo nga moy akong ganahan kaning ginkgo biloba. Kaning ginkgo biloba, pila na ka mga century na nga kani ginagamit nga isip tambal. Ngano man, una, kaning ginkgo biloba, di lang niingon nga kanang pampagahi lang ni dili. Oy. Ang ginkgo biloba, i-search galin ninyo na maka-improve na sa inyong memory. Kanang medyo mga bungaw-bungaw na diya. Maka-improve ni sa imong memory sa imong focus og attention span. Medyo alerto ka. Muna nakalami sa ginkgo biloba. Number 2, maka-reduce ka ni siya sa anxiety o depression. Kabalo ko, gilom-ilom lang mo diya mga amahan, mga bossing, mga kuya. Pero kabalo ko, gaka-stress na mo sa mga bayronon nga kaming. Tausahir ba, matingala ka, bro, bako raman ko nagbayad sa kurinti, tingbayad naman po. Muna nga grabing anxiety. Kaning ginkgo biloba, expert ni siya para ma-reduce ang anxiety o depression. Para ma-improve imong mood, para ang imong mood, para ikaw relax ra ka. Ang nakalami po ning ginkgo biloba, maka-increase ni siya sa blood flow. Maka-improve sa blood flow sa mga imong mga dugo diya sa imong mga kaugatan gikan sa dagko hantod sa gamay nga ugat. Og ang nakalami niini, antioxidant kining ginkgo biloba. Para dali niya ma-revive ang mga damage na mga cells. Ug aduna po gini anti-inflammatory effects. Monang lig-on ang imong lawas. Morning nakalami sa Biramax Capsule o Biramax Coffee. Di lang ni sa ingon nga pampagahi lang.
makatabang po ni sa kalawasan ninyo mga bossing. So gwapo kayong benepisyo. Mugahi pa, malipay pa ang asawa, maayo pa sa imong panglawas. Ang nakalamian ning Biramax nato kay herbal. Herbal kini. FDA approved. Biramax capsule o Biramax coffee, available ni sa inyong suking mga tindahan o mga parmasya. O siyempre available po sa radio station na inyong gipaminawan karon. Sa Cagayan de Oro, available ni siya sa Save All o Save More Pharmacy sa Kugon. O diri sa Uptown sa Justin Minimart, abay sa Jollibee o sa second branch nila nga atubangan sa Hall of Justice. Busa mag Biramax Coffee and Biramax Capsule na. Brother Bernie Bitok-Bitok, nalipay ko na nailan ako si Roy. Di na ako ma-feel nga nami age gap. Og na-feel na ako nga murag mo na gini. Siya na ang akong hinigugma. We gon' smoke out, roll out, hanging with our tongues out. All this time. So man ka, uy, ginanta ka nga ayaw na laging apas na. Sige, apas-apas dito. Nga naman di ay, nagbitbit ang galing kong pagkaon para sa imo. Para mo support po ko sa imo ba sa girlfriend. Sus, uy. Ginanta ka nga, di lagi ka mo apas-apas ng lakaw na ko sa mga barkada. Ano ba sabi? What's the problem? Naraman ko dito para mo support. Para nang uban ba nga na ilang mga girlfriend, nga mag-support, nga kamulog dula ilang boyfriend. May mangguto sila kay kaedad ramanggod. Ikaw, magkamalan ka na kong auntie. Sumogi din ang sakto nga rason. So sa lugar ang pagtuod din nimo, sumode nga murag dili ka ganahan, awkward sa imo, di gyud nimo ginapaapas kung asa na imong mga barkada kay mo na kay ilang feeling nag-uban-uban kasi imong gipauban imong auntie ana. Kabalo na bigigana sa sugod pa lang. Di ko gusto manggod nga lain ang tinanawon sa mga barkada nako. Kabalo biya ka. Layo ra bitag edad mga pareha may edad mga 20 ta ikaw 30. Muro man tang nagbitbito atong auntie atong mama ana. Diri ra gud kabalo bitaw ka nga patag uli na ako diri Paglata diri sa baray, way problema, bahala na. Ay, sos. Ihatag na ako tanan pero kapila na ko ninyo sa mo. Ayaw lagi. Ayaw pag-apas-apas ba? So sa lugar ni nga relasyon, pambalay ra ni nga relasyon, so di lugar ta pwede matong mga mall, maglakaw lang magkita ta mag-uban. Tabi ko bang nagminahalay ta diri nga tinud-anay. Sos na sa tanay question, nagminahalay gud tagod pero kabalo biya gyud ka. Di lagi tagalan na yung mga istorya diya. Samog man nimo? Mao din ganina mag-una-unag gyud ka. Di gyud ka halos mo istorya nako. Halos ima pa kong gisagitan di sa imong mga barkada. Sama ning kalakiya day oy. Unsa man? Di ka ganaan nga sistema. O di ko nga na di. Unsa man gusto pagsaba lang. Unsa man? Bulag na ta? Kasi mong gusto, undangon na nato ning relasyon. Actually, di ko ganahan gyud na mag-support gyud kay. Actually, okay raman po ko sa balay ra ko. Actually, di ko ganahan na siya. Sige na. Ayun na, kalimti na to ang tanan. Sige na. Waswasan na nato ni para makaon na. Isa lang ay halaga sidlaga Ay, mayo kinakatulog na siya. Kami muda.
Gamay na lang yun, nakatulog. O sa man yung smartphone, karaan pa man ang ringtone. Nidagan ang cellphone. Nidagan ang cellphone. Oh. Sa man nga, kadagan ba kayo? Sige, tulog man siya ba? Naabre na ko yung cellphone. Asa na ka? Abi ko bagdali ra ka. Halik na diri. Giwaswasan na nako para imo ng kaunon. Kitsa ni. Ali na diri, please. Depressed kayo ko. I need someone to talk to. Please lang. Aniin ako, dali. Please. Wala na ko'y sapot. Kitsa ning bayaan na. Nag-send pa sa pictures. Usa man ni. Usa man yung gisend niya nga. Usa man ka ng bagyo, low pressure area. Usa man yung lagom. Nagbika man siya. Unsa? Ay, bangon dia! Bangon dia! Bangon dia! Usa man? Usa man? What's the meaning of this? Unsa ni? Anong naman nasin mo akong cellphone? Unsa ni? Unsa ni? Unsa ni tumagkakot ba? Agay! Ang kalikit sana! Kinsana! Kinsana! Brother Bernie, bitok-bitok! Grabe among away atong gabi una kay nakita na ko tanan mga messages. Ang iyang palusot, iya lang daw tong friend. O iya lang daw ang gi-comfort. Kasi pagtunya siyang kaugalingong comforter. Comforter yung pagtuo. Grabe among away. Apan gidinay man gid niya nga walay lain, wala daw sila gibuhat, nagilan daw siya nag-comfort. Apan sa mga nilabay nga mga pipila ka adlaw, mas dagan pa ko'y nakita. Ug mo pa akong nabasa, ang nakaapan pag yun, ako pa'y nakasapon, siya pa'y suko. O pirmin din ko niya hulgaon nga bulagan. Ang problema, di na ko kaya siya biyaan. Mao ka. Sa may angay na kong buhato na ni nga tanan, gibuhat na ako akong gihatag tanan. Apa nakita man ako nga di siya proud sa ako, di ko ganan sa mga friends. Ikaulaw ko niya, takaron. Ako'y kakakita nga iyara daw pirminting gina-comfort. Mao ba? Please, sulti ko sa akong angay buhaton. Ay, nako, Diyos ko po. Dagan ba'y nakarelate diha? Dagan salamat sa mga naminaw. Labi na diha sa may Oroqueta City. Sa atong partner radio 94.9 Oroqueta City. Sa Mix FM 97.1 Plaridel. Og Mix FM 92.5 Aluran. Og diha pod sa may Nasipit Radio Servicio 94.3 FM Nasipit Agusan del Norte. Og diha dayon sa Butuan City Radio Catribo Philippines 106.9.
Og diapod sa Kidapawan City sa may North Cotabato, 100.7 Tambuli Infinite Radio. Hello sa Entalandia. Nancy, tataw kayo. As in, klaro gyud kayo. Bisan pa kung may laing ka na karon. Again, Nancy, klaro namang gyud kayo. Mo lagi na. Kung siya naihagit lagi, basta medyo bata-bata pa imong kuan, uyab. Nga pag inayana nga stage. Di man kay kanya mapaila-ila. Takaroon na po, nagkakasapon pa nimo siya sa mga uban pang, sana, ga-comfort siya. Huy, Ginoo. Klaro naman kayo, bisag pag dili na ka mangayog advice na mo, klaro na kayo nga gibinuangan lang ka, klaro kayo nga nag-take advantage lang siya. Pero mo lagi at the end of the day, it's still you. Ikaw pa rin. Kami, igo lang mo ingon nga, klaro naman nga, gibinuangan naman ka. Pero, sa'yo rin na mo isulti na. Pero sa imuha, ikaw manggoy nagdala sa pagbati. Ikaw may na-in love. Sultihan ka na mo. Unsa man, kaya raman ka nimo, ngayon anaon ka. Okay raman ka sa imo nga, di sa kay pela-ila sa mga friends, kay abi pala nila, anti ilang kauban. Okay raman ka. Kung okay ra ka na nga sistema, okay ra ka na nga sagit-sagitan ka, okay ra sa imo nga nasa text may dawaton nimo na, kay tungod kay love lagi. Nahala, sige. Padayon ana nga relasyon, tapos magpa-print ka og t-shirt, ibutang nimo nasa t-shirt tubangan, tanga ko, ana. O nasa likod, nabuang ko sa gugma, bahala mo diha, anaon nimo. So again, ikaw ra gihapon ang maka-decide, ana. Again, kaya man kanimo na nga anaong kaniya. Kaya man kanimo antos, raman na siya. Mintras kaya pa nimo antosan, hala sige, pag-antos diat. Kami dali ra kami maingon nga, hoy, paawa na diya kay wala man mi pagbati, wala man mi nakatilaw niya. Kung siguro nakatilaw mi ni Roy, basin. Wala man mi nakatilaw niya. So mayon gyud mi nga, ayan na biyain na, dali ra kay na isulti. Pero ikaw gyapon nagdala sa imong kaugalingon, kaya man kanimo antuson pa na. Kung kaya pa nimo, nahala sige. Dagan salamat sa intalan. See you all. I love you all. Bye!